Sus, gamay na lang ang masa. Hapon na, dali ko ni kay. Mura daligo na siguro ang asawa. Kining mga bangaga, wa pa ni masudlik. Sudlan ko ni daan. Kaya naroon ay abot sa kapunon. Ang bangag na sa kong asawa, may sudlan ako. Pero problema na ko ano. Kay mahuma na ni. Gapay na lang kayo simento. Kaya yung gusto na ba sa kong asawa? Ipakomplito gini siya. Pero ako giba na. Di ko pa under niya ay. Total, kuha ko ni trabaho. Kung di siya masugot, ano man undangon tani trabaho. Undang dalan, puslan man. Huwag niyo nanahon ko niya. Ito siya na guys. Nino, muna tuwa siguro si Ar. Naliko na to. Ano sa ako mga blaw. Ako lang ikimason. Ay, managit ako kong libo. Karon akong banan, human na siguro ron. Ako nito siya giingnan nga. Di ka kasampakikoy na ko. O di na ni mo mahuman nagpaila ato ang kuandya kanang balay. Karon kan human na siguro ron. Kaya excited nito siya makasampakikoy. Pero huwag na nahuman. Aw, maskin tumoy sa kong buhok, di dyan na siya kahikap. Bahala nag magkinaunsa. Bahala maghikog siya. Di na ako siya pailagton. Kaya gusto na ko mahuman ang balay. Ako doon. Laas na lang. Wa na masa. Pero ang problema. Wa na si kay kwarta. Wa kasi mahuman ni balaya. Lab! Ay, lab. Manakog ligo lang. Nya, sama naman na? Kana. Mo na ako paborito. Kumanalasan nila. Ako sa nang itiwasa. Oh, sige, sige. Unya, inighuman. Magsabot na ta. Og unsay dagan. Oh, sige, sige. Sige, Dali. okay. Ano siya? Hapit ako ng human. Asa may hapit ng human? Ani nga? Ato nga pa manisa. Iyang lawas ang human. Pati nito. Hana, wala rin na ba yung kwarta? Bantay ka na lang pa ipan. Iya mo siya. Iya ko na itiwas. Asa? Nahuman dire nga. Wa mo gini na human dire. Wa pang gini apte. Animal ka hana. Bantay ka na. Lab! Oh! Mana? Umanda yun. Oh, mana? Ako nang bilhin ditong heriminta. Para nga, di ka magproblema. Asa may mga na ning nahuman na? Nga, katunga pa man sa imuhang lawas ang nahuman. Diya nga kumot pa sa human na ang simento ng gimasa. Wala pa mahuman ang balay. Wala pa matay kwarta. Ang sabot na to, ganiha nga, kinahanglan mahuman ni mo karong dayon nga atong balay. Matikop na nimo nya. O pa ni matikop? Sa pagtiko man nga, humaura man sa budget ng simento, wala naman niya mo. Anya, asa may problema na nako nga. Imuha man ang trabaho kay lalaki ka, dapat imuha ng trabaho mangitag kwarta kay para mahuman ni atong balay. Stilan, ay langgog lalisa kay hapon ha. Ako ba kang ligo? Sos, di ka kahilabot na ko ron. Kay wa nahuman ang balay mo na ito sabot nga. Di ka kahilabot na ko basta di mahuman ang balay. Mao di nga. Maskin tumoy sa kong buhok. Mo na gusto ni mo. Ang imo importante na yun, mo ang gusto mo tuman. Oh, Oh, sige, karon. Gusto mo dai ka. kay lisod pug kayo ako'y mangita og kwarta. Ha, sa may gusto nimo magpagamit ko ra sa lain para lang maka palit ang materyales sa itong balay. Bahalag manghang na ako ah. Ayaw pag-apil. Oh. Ayaw ilabot na lab sa tong away. Ani? Para mapilpil ta. Init pa magkay tong mag-iya-iya sa ta. Puyo. Wag. Nagkuhan sa taron. Muna. Sige, Buwag na tagamay ba? Ah, buwag ta sige. Nya, saman kinahanglan ha, magbuwag ta way hilabtanay ining balay. Ha? Wa ta hilabtanay. Oh. Dapat manghilabot ta ni atong balay kinahanglan na kay kwarta. Magbalik ta, ha? O sige, mao na ikuan. Una lang ko. Bahala ka diya. Malita ni mo. Wa ko mo padulga. Bago pa kang ligo. Di pa ko mo pabirahon. Gusto. Adto ko sa kong amigo. Portahan mo to. Para nga makabawas ako. Kuslan mangwa mo man. Ako lang tiwasan. Baligya ko niya. Anak ko dahang kwarta di na ko gusto mga abang pag malay ay kay sus. Nagmayo na yung kwarta ay. Pasod na ay balay nga ibaligya. Siyempre, ipalit din ako ni balay kay. Hindi pa nga ay ko'y balay na bin nga ato aging kagulingon ko. Hey! Ni! Uy, bay, namali ka. Stigma ayun. Asam ka pingon nga murag barog pa si mupultahan. Ay. Kuan ko sa kong balay kay. Nagunahon na po ko kung saan ko ni paggasto ni kong kwarta. So ako permintin kung mga bangon ni balaya gon nga. Daghang pa ko. Una-una ko daghang kay ayuhuno na nasod. Mao lagi siya nga bitaw mo. Kana gid mo kwarta bay. Nga ano na mga ro? Nago tuyon mo bay, importante kayo. Si tuyon mo. Bay. Ikaw, kingan lang sa gikag balay bay. Kumayos-mayo bay kung kining imong balay, agianan ni imong giabangan, agianan man ni mga motor. Oh, Sa Mayo, katong ako alayo ra man gitong agianan sa motor para hindi ka madisturbo. Bay na nanto nimo. imo ibaligya tong imong balay? Ibalik ko to. Tarong bay oy. Lagi.
ako na kinahanglan ba ko balay po. Mao gani. Kaya ako di na ko gusto nga mga bang ko diri. Mabitaw nga ako ibaligya, kay daghan ka kwarta. Unya karon, huwag yung ibaligya imong asawa. Ay kablaka sa asawa. Nagbuwag na mi. Oh, mas mayo nung nabuwag mo. Oh, Kaya, una kang puli. Takbo nang naong buwanga ka. Kaya, wati unay mo ko. Mao gani. May bayad ako kay mupalit magkakain mo ato kung balay. Pag sure ka na ibay. Laki. Kaya ako, 30,000 ra kung baligya. pupalit yung kong balaybay. Kaya di na ko gusto magsikong pangabang na ibay. Naganon ka naman ng istorya. Bayri ni ko 30,000. 30,000? Oh, sos! Kagamay rin mo ko, pero kaya kong kwarta, wapa na ko na imihap. Oh, 30,000 ba, pero sobra kayo 30,000. Obi, ari kung may mo. Ako na ihatan mo tanan. Oh, salamat. Kaya pagkaidagan rin, oh. Oh, ay na mo akin ni nang na-diris kong kamot. Basta mo na to, ha? Oh, Sige, karon, kaya ako naman nabayaran imong balay. Ato na ko dito sa inyo, ha? Kaya wala naman nagbuwang magkamo sa inyong asawa. Siyempre, mo ka naman Ha? to, imo na magbayran. Oh, Wala goodbye. labot ka sa kong asawa. Goodbye. Goodbye sa balay akong gipangabangan. Ato na ko sa imong balay. Grabe batana. O kuwari mo Grabe. basti lang magkayabaga gini dawana. Og dili pa amigo kwartahan kan maayo yung untang dangano noy. Kan nalipay nako kay naghari ko kwarta. Pa kahibaw sa dakong asawa nga ang balay na halin na. Bahala to siya kay nga nung nakigbuwag. Wey, labtan nay, may maghilabot ko sa balay. Love! Ay, love. Daghan na lagi kang kwarta, love. Oh, daghan na bitalam. Maguli na ta. Muli na ta itong balay kay basig di puyan na itong diin na ito itong balay. Para mahuman sa ito itong kusina ba? Abi kay nakakita ka nga pati na akong daghanang kwarta, makiguli na ka. Mga besabot na to ha nga. Magbuwag sa ta kawatay kwarta ka pahuman sa itong balay. Niingon di ako nimo nga og makakita na kag kwarta, maguli na sadta. Unsa mo Mausad no? Oh. Pero sige, mag-uli ta. Ihatag ko na nimo pero sa pagkikoy tadaan. Muli kita sa balay kay mo sa pakikoy dali. Dili na pwede dito. Wala. Wala ka rin daw sa pakikoy guam ta kay kisan balayan unsa ka? Aw mao sa dino kay sirado man sad. Na pala impacto di ha. Eh, sige. Di ana na imong kwarta lang kay. Sige lang. Para kay ni kabot dito. Sa pagkikoy dito. Sige, kay basing di puyan na sa diin mo na to itong balay sayang kayo nindot ra ba kayo to. Mausad. Sige, ato na lang. Patay na ko ani. Dali na love guys. Oh, sayang ka itong balay, ato ning biyaan love. Mo nang ato yung balikan niya. Mao. Karon, ari na tamang sa pakikoy itong balay. Sige, love. Kay nalaman tay ka pahuman sa ato ang kusina, naganom ka kwarta. Lagi lang. Karon, sa pakikoy na sa taha. Oo. Dali na love, manunod na love. Ay! Go sa. Nala ni kanili, dali love. Tawa kay na tika nga puyan jud di ning ato na itong balay. Ana gina labas na biyaan na gani. Bisig pila na ka minuto. Sudlan na gipakto. Sa pagdiyar nagnaon na pilina na. Bay, anong nga magkaroon ni Bay? Bay gawas dia, kisa man ka nga na ka rin sa balay. Ako? Gawas dia, gawas pa ulit dito. Pagkausuno ko nga ako matagiyan ni Balaya ko lang ng ipalit. Unsa gipalit bitaw? Gipalit, gibaligyan na si mong bana. Ano man, kabal to dai daghang ka kwarta kay mo ni gibaligya atong balay. Alang nagbuwag naman ta. Di magina mo tika nga magbuwag ta wala kay nagtunay sa Wala na ko nang hilabot. Ako na mang ibaligya. Palit na siya. Ora gahapon na, gahapon na, ano man.